Inday. Og Inday. Og Inday. Kanini. Sa niron, mudagan ko, mudagan ko. My name is Patty. Not my real name. Only my pseudonym. As in, Sudoku, Sudoku. I love reading pocket books. And I love you. Makarelate man gud ko. Ilabi na ko mga love stories. Ganahan kay ko mobasa og mga love story, Idol og Inday. Mao pa. Gusto na ko ma-relate ang akong kaugalingon sa akong ginabasa ng mga pocket books. 5 years ago, doon ako'y boyfriend, si Danilo. 2 years ang among relationship. Ni minsan, hindi ko maisip na lulukuhin lang ko ni Danilo. Pero pareho-pareho ra gyud ni mga lalaki. Kusog kay maminuang. Pero hindi mo maminaw duha diha. Magpalingog-lingog din mo. Ah, okay. Ano nga naman mo mga lalaki? Di mo makontento kung sa lang ka babae. La la la. Pabungol-bungol ba dayon ay? To make the long story short, abi na ko og okay na ang tanan. That it was a fairy tale that will come true. Pero dili di ay. Kaya dito nagsugod Ang tapno, dakong kinabuhi. 5 years ago. Ah, atiche. Ah, uy, Danilo. May ginaka. Ganito. Kabuang siguro mo kwarto eh. So, mabrihin ang bintana ba? Di nagkuhan mo ko, nag-workout ko diri ba? Ah, manok Wala kaya kong muscle, ah. Ala. Kumusta naman ka? Uy, Danilo, nakoy pakita ni mo. Tama, talikod ko. Tada! Oh, di ba? Hindi ko tato. Ano yung patataw mo nag-barbed wire mong hawak? Ah, siyempre, nagtunog-tunog ko ng imuhang kasing-kasing. Palibot pag ini mo si mong hawak, abi na ko habak. Barbed wire man din. Ah, kailangan kang habak Ikaw, ha. patato jud ka ba? Siyempre, papasok ko ng barbed wire, kuan na siya ka lang, ato anang pangalan, ako imong pangalan ba? Ah, mo. Barbed wire character, mura hindi mo makita imong pangalan o akong pangalan. Ah, mo. Nag-enjoy ka, di ba? Ganahan ka na, Nelo. Kabalo ka, hanap ko'y bagong exercise karon. Unsa man? Ah, sakay sa mong likod. Ah, baby, baby, baby. Ah, oh, Mag-push up galain mo na ako, ako. nagsakay ka sa likod. Galain mo na ako dito. Si baby, baby, baby. Ah. Unsa ba? Ay, sorry kayo. Bugnaw mo gud kayo. Mag-push up ko niya Sige, samtang nakasakay ka, ha? Sige daw, sige daw. Olo, oy, ang galing talaga, Danilo ba? 1,999. Ah, ala, grabe, 1,000. 2,000. Ala, oy. Grabe, grabe kay ka mo push up ba? Wa ka bikugi? Ako pa bikugan. Praktisado kay ni. Wa ka tarong ba? Gikaon na nako tong isa ka sipi dito nga kardaba nga hilaw. Para dito sa bikugan. Katong sabaan. Di kato yung dagko kayo. Ala, oy, Danilo. Ah, ay, sabi, ay, sabi, ay, sabi. Bukit kang singot, oy, kaligo sa dito ka, kaligo sa. Kalain ba mo eh? Kaligo sa. Sa mga gawin? Antay ka, magdali-dali kong ligo ha, pinabtik Grabe ka. pa naman sa pato maligo, eh, kanang kwan ba? Panglugod og taman ha. Lagi-lagi, bantay. Pantay ka. Bantay ka ha, ligo sa. Kaya, Maljeto ka talaga ba? Danilo, eh, dalikyat mo gina siya binaabting, magsig hago na kayo. Ay, paliyar gini mo na lang. Yung parang kong amigo si Archie ba? Ah, oh, ang iyang wallet, nahulog, tuhod wallet. Ako na ko, pe. Oh. Mga sidula man din ni. Sa man 20 pesos ang kwarta, oy. Napadyo, sa man napadyo kundong. Saan yung kundong? Uy, nga buslot naman. Ay, napag calling card diri sa mga amigo niyo, mga alak, ludaw sa taan niyo, eh. Ano si calling card? Adelino Francisco, owner of Hynix. Archie. Archie Kudidi, Kudidi, Archie Kudidi. Archie, Archie T. Kudidi. Ako yun ako, di ba? Ah! Sa kini ko nakita. Usa ka kani ka litrato. Ay, litrato din ni siyang iro di ay. Yun ako na isa ka picture kaning gibaliktad man niya eh. Nagmolds naman eh. Nagmolds. Nagmolds naman. Kadali lang ah. Akong matarong ah. Na dedication. Basta ako na ko yung dedication. Ah. Please remember me. And remember you. Oh, kasama ni ha? Kadali lang. Love. I don't like love, Jackie. Oh. Jackie. Jackie, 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 si Jackie. And may pizza. Oh, sa kanyang mga tuigan ni, uyab na mi ani. Hindi kayo mong uyab dyan. Ah, karoon na na. Danilo! Danilo! Oh, alam mo, di makakahulat, taligo, nangunugod pa ganit. Oh, di ko kaulat, di ko kaulat. Kauna ni. Ano man? Sabi, si problema nimo. Jack, isa kayo si Jackie. Ha? Jackie o Pangkiruhan, kisa man eh. Ayaw kong tinud ah. Kinsa, bangkir ko? Jackie Matadera, ha? Ayaw ko na nakin sa kanya. Yung kinsa kayo ni Jackie. Magkakay, Agay, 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 agay. Kinsa ini? Dapat yung picture ka. Ayusin pa tayo. Karoon ni Sayanan ni Nalisa Magjali nagtrabaho ba? Amiga rami ana. Amiga, I love you very much until the end of my life. Di na ko sa di na ko sa laog ma-inlove siya sa kuha. Unya, Ano unya. nang uyab ka gwapo? Anong Pero wala ko may patol ha. Magkakay ka ka. Agay, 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 agay. Magkakay ka lang tawag. Para na mga gwapo. Sakit kini ka manulti mo. Pinali mo juga gwapo kung wala juga kayo. Dili na ginatinuod, wala ka dito nga gibinuangan. Sa dili gibinuangan. Si ano akong gibinuangan? Che, ayaw ka na, ayaw ka na, nalilo magkakay ka daw. Diyan ka na. Pag-uban mo ng Jackie. Pati. Oh. Ayaw pag-ingana. Nagpatato pa naman ko sa imong pangalan. Pangalan, kaya naula ko di mo. Ha? Ati, wala ta kag Baka kay kang naong baga buhi ka. Dali si. Kalimti na tong nananaw tag boxing ha. Nananaw tag boxing sa kwan ha. Mati, Yan, ha? tama na na. Wala ba? Bahala ka niya! Tama na, please. Tama na. Ko buhiin ning akong pantalon, buhiin magputo. Maputol ang butanganan og. Magulat ka! Enough is enough. Mo na mo gusto? Danilo, Ha? Mo na mo gusto? Kabalo ko nga Ayaw adalit ko ka. Pasangili kay di wa ko kailangan bayhanan nebot nga nabot isong bitaka. Sa ilong pa lang nimo galis ng lisgag makakon kay kang Lisgag danadaan, ayaw nagsitahan akong ilong. Ano ko ba na nagasigaw rin ng ilong nimo? Ang ika rami ani. Magbulag ka ta. Tama na. Nabulag. Mao na mo gusto? Ha? Tama na. O di tama na. Kapoy na ka. Kapoy mo ko nimo. Silusa kay ka. Ako abot na naglibo ko anong silos, nagsilos ko sa mga nimutan ka gwapo. Amot ka nung nagsilos man ka nga dako man kay kag bukton. Tinud-anay na ni. Ikaw gipalaila malakas ang akong mga Wa ko ilabot, kay pila po ka. Pero kay di ba ko di mo madawat? Ha? Baga kag daw tawana ka. Baga kag naong. Ano na na ano na ano na ano sa kami norte? Ha? Ikaw Ikaw pa nakasala, ikaw pa nasakpan, ikaw pa Wa ko'y sala. Wa kay sala. May mag nakita ko nimo nga nagkuyog may wala. Ok, sabi na remember me. I love you very much until the end of my life. Ha? Picture lang na. Picture? Imo Kinahanglan ba na yun? Dakong issue ang picture. Kaya na kayo mga ni Kuya Biyay. You're so nonsense. Dili mo iya bala. Pwes, Kaisa magbulag na ta. to. Magtawa. Magbulag ta. Magbulag Bulag ta. ka. Silusa kay ka. Kaya ka na. Mura na mga gwapo. Tambok, tambok. Pakita dito kay tato. Tambok. Mga na ikaw dyan sa break ka. Bakakon ka. Mangihila. After 5 years, Grabe ni mga tawa na bas. Alas 6 buntag ko sila nag-inom bites. Napakay mo. Set man. Eh. Kumusta naman? Bukay na ito nagkita, no? Ay, taon-taon na po. Kumusta naman ka? Sa may balita sa imong kinabuhi ron? Okay, yapon. Automatic. Basta. Ano ang yapon tirada ni mo ron? Ah. Hit and run? Ako ka, Wala na ba yun? Wala. Single na ako. Napagwarapon may nagbulag ato isa at tinuod lang. Kabalo na makaskuha, malipay, matagbulagan, mao kay magpainom ko si Muaron kay bago ra ko gibiyaan. Brad, bao din akong di na ako ma-check ni mo, Brad, ba? Sa imong San David, Brad. Ha? Kabalo ka, Brad. Mo nang ginaingon nga pag ang lalaki pag bulagan og babae mag-ihaw. Brad, baliya dyan ka akong amigo, Brad, ba? Di ba man ang namusakas kahoy niya maghigot-higot sa liog? Pagkalipa. Brad, mo dyan ako nakita na ko, Brad, nga di, nakita na ko sa imo, Brad, di ko ka. Ah, yun na, Brad. Ano sa man? Kita ka na kanina ako nakita, Brad. Oh, Di ba mo man ang ex si Pate? Oh, uy, Naman siya ikaw ba nagi? Ano, ulon ko na Do, ako eh. Eh, Pat, kailan ka sa ko, ha? Mauro! Ah, hi, Mau! Saan mo kauban, Mau? Ikaw silang kauban ni mo. Kailan ko ng kauban ni mo? Engineer nito, ano ni? Ay, nangapimi di ako. Ano ang problema ni mo, Brad? Engineer ba daw ko? Ha? Gusto ka ni Asa ka? Nangita ka tsamba? Diya rin siya nagkuhan eh. Engineer rin siya sa kuhan na Sudaku. Sa Duraku. Ay, kailan ko ni mo? Ah, oh, waka kailan ako. Alam kailan? Engineer ko sa Legcor. Lingkor niya ay. Ay. Ah, sa ikaw ba ni Umaw? Ito tas kung lamisa mo dito. Nakoy palailan ni mo. Tara, tara, tara. Ah, dili lang ko. Muli na ko. Mabasiyo na po ko diha. Mao na ba ni rule ako? Permiti lang ta mabasiyo. Muli na ko. Sige, engineer. Si engineer ko, ana, Milisyo. Tara, tara, dito ta. Dali na, taga. Kailangan siguro ka na. Oh. Yun na pa. Murag kailak ko, ana niya. Murag, mugawas ko sa gawas, di. Oh. Siya gudi ay kay na motor. Oy! Dan, kamusta, Dan? Uy, Pat! Ay! Kamusta? Alo, ay, blooming na lagi ka karon, Dan. Lupi ni guwapo. In fairness, ni guwapo ka. Sa una, di kay ka guwapo. Karon, di guwapo ka. Di kay ka guwapo ka. Tawagin ba? Huwag nga po nga naman yata eh. Tambok na po ka. Wala, maninood man ka. Maninood man ka. Ah, order ang pulutan ito, Brad. Barbecue dito sa Toril. Order, ha? Ah, sige, Brad. Kabalo na dyan ko ni mo, Brad. Sige, Brad. Ay, Brad, napay Napay mong susi sa terbi. Oh, napay 20 oh, pagduta dito. Eh, Brad. Gusto man ka? Okay lang, oy. Ikaw, kumusta naman? Asa man mo gikan? Mga ginami naman mo diri. Gikan ko gusto mo kasing-kasing. Ah, che, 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 che. Mahilig ka sa Kuan ba Torres, no? Ay, unwind lang. Good, ikaw, kumusta? Malinta to tag coffee shop. Dali lang ta. Okay lang ta dali. Ah, okay ra din. Sige, Gusto ikaw. mo kuan? Gusto mo love life nimo? Wala, ay, mingaw lagi kayo. Single ka? Single, eh. Wala na ko ikuan, no? Sukan to nagbulag ta. Kaya kay nanguyab sukan. Nakauyab ko isa lang. Nakita ako to yung mga amigo na ko sa diya sa may kuan, Matina. Matina Twin Square. Nakita na ko dito ko pa ba. Oh, nakuto siya kauban niya. Talikod dayon ko kay nauwa ko. Di ko yagaon ba ito kaayo mo ta kung uyab niya nakita. Mali mo nag-istorya di ay. Ano kay naisgot man siya? Kay isgot man siya. Tara, siyempre, sa pamilabot na ako kay di na ko gusto Ah, kay alam sa imong kinabuhi. Ikaw lain, ikaw ba wag gyapon ka na usab ba mga inana nimo nga. Mura pa jud na akong namingawan nimo kana pagkaluoran nimo ba. Ikaw eh. Gimingaw ba yun? Kung di mo bisan tunog ka, maglisod kong gakos na may isa ka duha kamot pero gimingaw ba yan kung di mo? Lain lagi ka ka. Lain mo ka kayo ano ni. Ikaw kusta naman ka? Kusta man nimo nga inana kay uyab? Ha? Ah, wala na. Bagor pa may gapon lang yun may nagbulag. Mabita nag-inom ko ron kay Happy jud mo yun. Ikaw ako Di mo ko happy. Actually, happy ko nga nagbulag dami. I believe jud ko nimo ba? Ikaw ray bulagan ba nga magpainom ba? Ana gina. Nakituway-tuway no. Ikaw yung tuway-tuway sa sementeryo ba? Ikaw yun. Ah, may wala di kayo bro. Wala, oy. Ano ko, palabay sa ako. Ah. Palabay sa ako, Dan. Nilabay naman gid ang 5 ka tuig. Sa may mayog. Balikan na to. Ikaw, ako, agad-agad, sultiya ta ka sa 5 ka tuig na to, pod nga, sa pila ka tuig na itong nag-uyab. Di ba ka basta-basta mawala sa kuwang hunahunag sa kung kasing-kasing? Oh. Pero minti kay ko mo siyempre nakagitag mga memories, nagmotor-motor ta, ana, di ba? Ngani sa. Siguro suggest mo pailisan na ng imong color sa imong motor, gusto jud ka ana. Kasi kaya na imong color na imong motor. Kaya, mga ano mo ginakong ganahan ko. Mga na kina mga lagi wa. Gilutan, biyan na ni. Ay, Kay kwan lubot mo sa sumunto. Ah, ulitaw eh kanang ikaw sa man imong plano nimo, Dan? Aw, kung ganahan ka nga, uban ka pa sa machine shop ta, dahil sixto. Masang ta dito. Pa welding na to ang naputol na tong relasyon. Sumpay na to. Ay, ikaw. Ano man, okay na sa'yo? Ta. Mag hapit to sa inyo ha. Kabalo mo jud ko magpahilot na yun ka ba? After 5 years, wa na ko damha, Idol ug Inday, nga magbalik o magkita pa mi ni Danilo. Sa pagkakaron,